karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Sir Hans? Ni anang imong kape, sir, oh. Ako lang ning ibutang sa kilid nimo, ha? Tawagan lang ko, sir, kung may isugo ka. Nara ko sa sala. Di ka pwede mo gawas. Ha? Anay ka lang sa akong kwarto, matawag. Unsa? Anong sigaw ng imong mga mata? Wa ka makabati sa akong gisulti, ha? Nakabati man, pero... wa man itong kumaanad nga ni matug si mong kwarto, sir, uy. Asa mo ko matug? Anha ka sa sahog. Aw. Sige. Anak di ko sa sahog. Sige. Magkuhaan ako banig sa underground, ha? Unsam sa kahigisugo ni Kuya Hans ni Ayesa. Nganong iyam nang ipasuod siyang kwarto. Dili lang yung magbinuang si Kuya Hans kang Ayesa. Kay kami medyo na magkaaway. Si Ayesa na nagawas. Ayesa? Ken? Wa pa rin ka masod si mong kwarto? Unsam sa ang gisugo ni Kuya Hans ni mo? Adto ko niya pakatulgon siyang kwarto, Ken. Unsa? Uy, dili na mahimo. Aha? Og nga nung dili man mahimo? Nga mau may subo ni Sir Hans. Dako nang binuang Ayesa. Babae ka. Lalaki siya. Ako'y makisulti niya. Ken, ayaw na lang, uy. Dili mahimo. Oh. Na. Patay. Ay, gibang kong naging kinabuhi, Mag-away naman sa kaning to, ha? Bahala na, uy. Magkuha kong banig. Kuya. Unsa na sa binuang nga? Yun na ra. Ano naman sa problema ni mo? Ikaw nga akong problema, kuya. Hain naman mo ibutang ang imong kasing-kasing. Unsa lagi problema ni mo? Nganong anhiman nimo pakatulgon sa iya sa imong kwarto? O gusto may problema na, ha? Kung anhin ako siya pagkatulgon. Kada ko problema ana. Kuya. Unsa mo plano nimo, ha? Imo siyang ipuli ni Kara? O kinsa man nagsulti nimo nga ako siyang ipunin kang Kara. Nahibaw gyud ka, ha? Nga dili na kong mahimong pulihan si Kara sa akong kasing-kasing? Unya nganong anhiman matug sa imong kwarto si Ayesa? Unsa man? May daw ta kang plano niya, no? Kung unsa may akong plano ni Aisa, wa na kilabot. May labot ko kami nagsuon ta. Dili ko gusto nga makasaha kag babae tungod lang sa pagkamatay ni Kara. Gawas na, Hans! Dili ko magawas kung dili mo gawas si Ayesa. Dali na, Ayesa. Ayaw paggawas, Aisa! Dali na! Magubot kita! Kung magawas ka, Aisa! Dali na, Ayesa! Stop! May mo pag dili mo mag-away tungod na ako? Ako'y magbuot tulong sa akong buhaton. Kent, ayaw na nakabalakan ako. Kabahin ni sa silot ni Sir Hans na kung anhi ko matog si ang kwarto. Mong anhi ko matog. Magbuka na kong banig, ha? Ayesa! Kent, ay kabalakan ako. Nindot kayo kong kadog karon. Kagkita ka ini? Kutsilyo? Oh, mo ni akong kadog karon. Kutsilyo. Okay? Diha na sa kong kilid. Masamad ka na. Lain ang masamad anak kung doon ay magbinuang na ko din sa kwarto. Unsa man, Sir Hans? Anhin ako din sa corner nga sawg, ha? Katuog na diha. Ay kabala ka. Kaya huwag mahilabot ni mo. Kidi ti ka type.
Nakabati na ka, Ken? Dili ko type sa imong magkuwang. Busa, wa kay angin kadlukan. Sige na, katog na rito. Wa lagi makapanghilabot na ako. Kaya muhikap na ako, aw. Madunggaban gyud. Ayesa, may katungod ka mong balibad siya mga dili na husto nga demand. Aron wa ni samok. Katog na lang rito sa imong kwarto. Sweet dreams na lang. Sige na. Sige, sige. Magawas ko. Pero anhar ako sa gawas, ha? Anak ko sa sala matog. Matog na ko, Sir Hans, ha? Uy, nakita nang din na siya sa iyang kama. Nagatubang sa bumbong. Sige, matog na ta, sir. Good night, Sir Hans. Okay. Good night to me. Oh, si Ayesa. Ayesa! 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 Uy, Sir Kent? Kent, ikaw din na? Giunsa ka na Kuya Hans, ha? Ha? Uwa mo ko ni Unsa, Diha naman siya sa... Uy, uwa naman din siya sa iyang higdaanan. Tinuod ka? Wa ka unsaan ni Kuya Hans? Uwa lagi. Ayesa! Ang pamahaw! Hala, patay. Ang pamahaw tuod. Sir Kent, magiging ako sa pamahaw, ha? Aray! Unsam ka? Aray! Nasamad ko! Aray! Muna resulta ka ng pagdug ni mga kutsilyo. Maghiki nagpamahaw. Sir Hans. Tabalan ko una ng imong samad, Ayesa. Pasagdiin na siya. Dili may mong pasagdan ako siya, Kuya Hans. Nasamad siya. Kent, ayaw na lalagi kabalakan ako. Gamay rin ni Samara. Ako rin ning dukdukan o kamungkay na may daghan sa luyo. Sige na, magluto na ko. Dili na ni husto ang imong gibuhat ni Ayesa, Kuya Hans. Mapriso na ka na imong gibuhat niya. Ay, lugod pagbuos akong buhaton ng bayanakin. Sa ako nang gikaingon. Kung wa ka makoyon sa akong gibuhat niya. Halas! Ito kong bay! Ati man na ang beach! Dili, Kuya. Kung dili ni mo buhian si Ayesa, dili sa kumubiya din eh. Wa man ining prisuhanas Ayesa, oy. Aw, mangita na sa taog laing prisuhan tiya asun. Asa pa man ta prisuhana ini ron? Wag yun din siya. Wa may nabagong na preso kuno din Wa kakabinuang ikatong nakatubag mo, son. Ay maila magod sa sinultihan sa nangumidya lang. Tinuod lagi tong gisultis lalaki na presos Ayesa. Wa ka to siya kidnapa. Wa man sab. Si Ayesa man ang gipreso kay nakapatay. Mao man na istorya. Yun siya magipagsulti na katubag ni mo, ha? Kuan. Ingon ay, dinakpa na lagi kuno si Ayesa. Og dili na kini makagawas pa. Kung dinilan siya sa syudad madakpi, dali lang tutulon, oy, mo tangan. Kay pila ragoy prisuhan din, Pero kung wa siya din madakpi, maglisod ko ta kung asa siya prisuhan na pangitaon. Na, saan naman ni ron? Ay, Taw kinasad og usab ang cellphone ni Ayesa tiya. Daod sa dabadig badagsoon, wa dabad maole. Ang adlaw. Udsay ato ni mo dong, Delivery man ang para ka kid sa banat. kuan. Karagano.
Ha? Ay, pila man na. 2,000. Usa? 2,000? Uy, kadako ana, uy. Ay, manawag una ko sa akong agawon. Kanon pa ka, Sir Hans? Paghuwat na gud ko mga ayaw ko. Ayaw pag una-una. Gatiman ka lang niya, kuya. Hello, nang imang? Dongket, igna si Kuya Hans. Di mo na ay delivery para ni Kara. Delivery? Kuya, may delivery nga may abot para kang kara. Unsa man ni kuya? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!